siya. Nay, mo. Ano si Dixon yan ay? Chick. Patanawa siya sa inasal nga nagtangag og apple. Oh, di atas siya, day. Ako na siya nibutan ano. Ako na siya nibutan ba? Siya ba? Siya. Ganda sa siya nga rin. You wanna point the apple, so I will take picture for you. Yeah. Yeah. Panorama. Okay, ready? You might be the one that we have in your place. Look at me. Okay. Good, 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 good. Good, good. Okay. Thank you. Thank you. Hindi na lang natubuan ako sa sapatos. Ano sila? Mga gwapa matatanan ko. Day, picture mi day. Busy ko, picture ko. Gibali. Gibali baran yun ta. Okay na day, okay na, okay na. Hey, that's good. Hi. Grabe ako palangga. Nakita-kits na dyan. Merry Christmas everyone to the other side. Merry Christmas everyone to the other side. Oh, dadan po si Manong Kila, oy. Hi, Danita. In 2 minutes we will bless our food. Ay, yun na yung pwede kay Mapsan niya buta sa uwan. May nakakapunaw. May nakakapunaw. Kasi ano may nung wala pa man nakapun. Happy. Guys, kung ano na. Wala ko kami taganan eh. Ang na naman di kayo po. Tagain mo karong ginagdakaw. Uyawan mo sa tanim niya. Nana, naniyahan din day. Nana. Wala ko ba daw maginis sa ano pa rin Ayaw kay ma'am. Nani mo rin. Jing kawan wala jing. Ay, man sila bibig kong sikuan. Kada chat kada na lang chat isang pila na duha na katuig min kaila pa kanako. Ha? Oh. Mayo na kahintang. Danita. Ay, man sila. Ano to? Lagi ka lang wala ko sa taas. Wala ko. Ano rin? Pizza, oy. Oy, mo dito. No. No. Kapag yun. Oh, paris is doon pa. Ang lagi ka ba malaki? Sige, sige, tanak kay. Tanak kay. Sige, magpalikat niyo dal. Tanong mo nga sa pag-inis na, inis na. Sige nga may dali. Oh, sige na eh. Saan ang tabira ta? Hindi, ipagawa mo sa kakita. Ato nga. Asa man, Mi? Diha, diha. Dirita. Ha? Basta diha. Baro mi? Ano mo ba? Bangka nga namin ang bangka. Ikaw ba?
Sapaan kay karon. Sabas nanay. Wala kay nagutay vlogger. Merry Christmas, everyone. Ay, magunaon na ta, pero mag-uwan, mas manatagkaon. Busog na ta. And bow our heads as we all say, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, thank you so much for giving us another day to celebrate together with my auntie Maria Glenn Mauas Cabajo for her 50th birthday and sa ilang pong reunion sa ilang pag-high school. Thank you, Lord God, na gitagaan mo sila all time na magkapundok for how many years na nagkapundok sila. And bless this food, Lord, na mabusog yung tanan na ako yung mukhaan sa mga busog. O keep us safe sa mga pamahuli nila sa kasatan sa mga kalimanan. As we all say, bless us, O Lord, and bless the gift which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. And before that, we would like to sing happy birthday to Maria Glenn. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Birthday, Lighter, asa lighter? Asa lighter? ng andar dahil ng atong vlogger. Sige din ng andar. Puspuro lang. Ay, nagara-gara. Sige na, Kik. Andar ba di ay? Hari ka, ma'am. Happy birthday. Thank you. Ina-blow your candle. Sige, blow the candle. Blow the candle. Ala, na lighter din. Wala lagi. Ibugnukan mo tanis pero lagi. Ito sa ba laglain ba? Lagi. Ikaw ba? Ano gid? Sige, kanang. Ha? Diri sa atubangan man na niya kani diri. Diri. Kaya nanay ako. Nakbalik ko naman. Ah, sorry. Ano to? Si Edwin. Ano po na to? Si Andoy. Ako picture na tayo. Pwede na mo Ako picture na ta. Di, ang naka-blue na din ang cake. Mana Badungan ako po ni Kate, yung ganita, hindi ko pa kanilin. Pagkano na ka ba sa low rice? Low rice lang. Ano, isa may ka ulit. Dahil di mo mga ulit. Hey, nagbantay ni Ari. Nagbantay ni Ari. Nagbantay ni Ari. No rice, pagkano na mo pero no rice. At vlogger doon. Ganina nga. Nay, fix na rice. Yan mo gusto. Napakinupimentong siya. Ay, pagkibaw na yung no rice. Ka na may nasa. Oo, may nasa. Matanawan, ang lumudi lang siya mukhaon ko. Biyahe. Dali na. One bite. We will. Kita ada dulu, kita ada dulu. Pati mo ko silpon din. Ay mo kakuha ninyo ka. Kung yung gusto mo shopping. Hindi mga bata. Kaming tulo ako. Five. Five.
Wow, we had 27th anniversary. Ikaw na, sige. Ikaw na muna rin. Unya, bikin na kapituan ba? Entertainment. What will this be? Diri na to yana. Diri ta dai. Ako rin malaki dai. Ako rin malaki. Ako rin malaki. Ha? Ako rin malaki. Sige. Lingi lang mo diri na to. Ah, diri ta dai. Naday daw ya. Ha? Ta dai. Dapat na. Ako dai. Wala di tao. May tao diri. Anak dai nita. Tahu anak tuh dari itu. Bapak sa? Ako. Dia ka din ito. Ako din ginig anak ni. Siyempre. Uliwas mama ko yan. Ngit-ngit lagi tani. Video dai. Kita na na. Kita apa? Ano kita? Kaya wala ko nagsasabi. Why sa dai? Ari ko silang dahil kung taon mayo. Dari ni mo kinapirari. Oh, ako ning i-print ha? Si anak ba imong gi-replyan? Ano ti ka kay ato nya tagbuhol bang buhat ano? Amo wala may drink. Report. Dai. Report. Jumrot. Pero gi-charge mo na tuwa na. Hindi, mari lang ina. Dili siya muali kay bago pa siya nauli kay kanang umbra. Di ay wala na sa banangin nato eh. Ano ba na dum ko ba mangluod ang dai na ko nila. Wala na siya wala na siya nato eh. Yan sa. Lagi. Mo lagi na. Ay sorry. Nigo kita tek. Ay, ikaw mo kan Ano ko ito? Yung rosford wala ta po diha kay. Oy. Rosford. Ngabay ko anak, anang ito. Anak si anak. Ako lang mo hulaton. Ako lang mo hulaton na. Dito, doon dito mga dana. Oh. Ako lang hulaton na. Ako me. Diri pasok ko. Kasi ka dong. Hoy, tanaw si. Ay lablab gid ni Fernando. Si anak nagkuan nimo. Ha? O si anak pa sa nimo. Ah, dito pahuwat siya nimo ari. Mo ari to sa dito. Dito ingko. Ay so tumi jay ang out dai. Ako na lang ingon waton ka na nako anak dito sa usa dito. Report. Mo lagi basta. Oo. Okay dong, buntag ka to ulit. Nangluod na ko niya. Sige na ko pangluod niya. Ano na diha? Anong gidanita nga gwapo ay ka? Ay dong ay sa akong lang. Subscribe dong ha. Bart na kasi kung Follow na ulit. ay nakapalo na siya. Siya dahil siya. Mag-follow naman ako siya. Pero may Facebook, meron sa Facebook, makadi siya mag-storya. Kaya dagan ko nang bali mo ba mag-storya ko na? Ah, di lang ay buko.
Pero ko pida regalo ang mo, pida regalo. Sawa, magkano. Ay, sa badong kay hapta po dong. Sabag kay mo wata. Nag-utong na itong sakyan ganina. Auto. Kain din ko dahil. Mag-picture gisan. Ito. Auto bito din. Oh, si Deglin ay lakang kuyog sa kuan. Ang dawin na cross cake. Magic. Oh, mo dai. Kamu. Ito dai. Dito. Sige na ko dai. Transport. Ano ba? Oh, nabi anak Gwapo mo, gwapo. Dili daw sila. Gwapo. Dili daw sila. Glin. Mana kina? Hello. Thank you. Ah. Ano ya? Isa na isi? Win na. Wala. Si Win ako. Gusto mo. Oo. Dili lagi tunong sayo na bisag lang sa ingon nga. Gusto mo tunong ko kagabi ide pabuton ka na. Kasi kaya schedule lang tayo. Sanaran ninyo. Tarawa ko ng number, tarawa last number. Dili ako sin. Oh, 533. Oh, kagkuhan Ako ko, na ko kagkuhan niya nga naba man dun ang dai mo atin Lumatas na pagsabi kayo, kay wala na yung pinakahol ka ng kanay mo sikap yan rin. mo to yung gusto. Oh, ilan na, pero Naro sa ninyo dai mo sabot mo sa Dideliver siya karon. Wala. Al murag wa ko kakita ron Pero ako gud sa kong bahin gud, bisa kung saan ko kakapay niya mga Wala ko tuwa. kapag tayo dito. Pero di mo gud pareha gud kag kuan. Dili, kuha na. Mga Lunes, pwede na nato Ako ano. kay mo gitapoy gid kay maayo. Ako na lang mo pa, dako mo gutugod. Ah, Kayag man na. dakot ko ng Karahay. Ha? Wa, tanas hub. Tanak iuli naghap kay tanang parcel na to, ikapon iuli nga nato ato. May bawal ta mag. Ini ko balay. Buto ko daw. Sige lang, ako na to ingnan. Wato gi cancel, schedule to ako to ingnan gapon kay ako na to ingnan. Hapon na. Ah, sige. Ito ra ka dai. Alas 3. Dili eh. Meto por. Malasada, magugong, may trigo, matubo. Arin ako musik tao. Ito may tingatod sa akong kauban sinilya. Adi karon di na. Kakatan na kita sa akong video katong nagduwa tag arena ba? Ah, si Kuan si Nilya ba kastelyo? Oh, di kasi. Sige na. Isa dai. Kailan mo mo before ni mo dai? Kung man itagatod sa mong shopping. Ako magdawa. Oo, kasi kaya na. Lagi kayo ba? Ano ba ang bayad to David? Nakasigam. Malabyan na ninyo pa ato. Silingan mo gabigot. Pasilingan dai mo. Na da kada dapat silingan sa mo. Baka pa din. Namin sa permit carbon. Nasa ni Maria. Silingan mo ya. Mari ka nagbuwak dito dai. Ilo lagi gda. Kita ka video. Sino ko gigda dahil na. Kulaan. Sumbang. Kulaan. It's okay. Ari na nako. Eh, kapoy. Ay, balik ba? Di na madlo ko sa ako. Saan ka na mo? Rose na ikay makatuan Rose. Ikay makatuan. Oh, dahil ito nga ako kay Tigong. Ito Ako na area na ko ba? Ay, slide niya dahil. Ikaw na dai. Tigong na. Ma'am ko. Ako na area na way lang. Golden ko dahil. Mama po, alay ko diyan nga. Gusto na dito. Taga ka ba mo siya siya? Lahi man ang di Kani? Adyante. Mo sa itagat sa kuha. Si Dani. Wala siya. I love Di antin na siya. Abba. Kung ari ka sa Shopee, labi na ko tawag ako. Pero di antin ina. Ala ya. Dito kita kasi sa Wala kuha. laing kuan, wala laing rider sa Shopee nga samin. Ako raman. Ay, ang sa problema. Kaya problema unsa? Kanya? Bato ko na nagkatigwa ko yung kulot ko. May kulot. No. Si Kuya kay kami. Ay. Ay, wala mo iba. Ibot. Ibot na eh. Di uy, ayan ibutang ana kanang sobras taglaw. Okay, balik ka deh. Wait tayo. Ay, asa ko kanako dai. Ako katong dito Kani mo kaligda. dai. Oo, di ansa. Wali ka dito. Di mo darling guys. Bye. Ano ba tayo kuya? Ano mo i-plate ito? I-plate eh. Kuhaan ba? Wala din ang kapalit bukas dong. Dako man naman 600 man pag-effort. Wan, kapag nito ha. Yan ang 600. Mahal man. Dito sa upon 300 man. Dito sa upon man. 300. Kaya ingon bukit.
Dali ka una, dali. Adi tabi ka una. Kubangan na, kubangan. Motor, balabal. Ulit mo nga, balabal, ginakita dito, no? Parang sa, ano sa, wait. Ay, ikaw ka na, ikaw. Di tayo may malun nila. Ala, ano na ako, ani, Day? Ang buti mo, di ka ko ano. Hindi ko Ako na ni, iyo nga. Hindi na ako. Dali ka na lang. Dito na. Oo, di ikaw ka. Dito na eh. Tulog pa na. Sikreto kay ni, oy. Ikaw na, dali mo tambok. Oy, nakalog, bil-bil, Day. Oy, malayo pa ka, Day. Wala na ako. Ibu, oh di kau na diri ah. Ako di ani adi nalain. Ibu adi ditulay. Pero pa ikaw, natiguan niya, wala goyo dito. Bangki na din ko Mana ka kaon? Isa pa ko ang usok dai. Tanya. Day, di sa may nang-ausap dito tanang kita sa school. Tambok kayo. Huwag yung natiguan, no? Ako na nausap, tambok kayo. Oo. Okay naman ang tambok day, kaya nang ano. Pinari, yung tambok. Kadaog ka na ko. Ay, di nanukot. Ahap. Tayo na silikon. Uy, kasi anak yung good player. Oh. Nawag may guling mo, tubay. Oh, Kamu ko mo. pagtaon ako na school. Buwan na ba niya? Okay, kasi siguro na wala, di mo giling. Nabibis din mo. Ba't ang tawag ko day dari? No, it's red Nabibis wine. yung mga taka na. Red wine. Nagpunapon ko kaya Nampun yung plato. Day, magdis ako nagigan, day. nagdago ko bilingo ako sa day. Hindaghan man eh. Oy, oy, oy. Kuko nang wan ko dira. Ay, kumputan ni. Pareha tayo. Kinsa sinabuktan ko ni day? Kanay mo tapan mo sa larin ay. Ay, buong hindaghan man. Ang tubo man. Diyan nino. Putda sana. Pero nga di na punan. Tuan ba? Kay karo kay nito na. Ha? Bunda do? Toy niting ka gusto, niting ka gusto. Niting ka gusto, yung fundador ba? Butok ano? Dali kayo na kaliso, ano? Butok ang na tinawala ni Bukang Fundador. Jalan. Mura nagsusuan. Believe ka din. Jalan lang eh. Believe ka? Leave ko eh. Ano yun? Good. Fundador. Kita tayo fundador. Pero, kita ka ano yun, private kang bisita. Ako mga, kuwan. Ayaw, marikot. Ah. Ayun na. Okay. Magsimbo ko dito. Nagbulig ko. Ako na tayo ano rin na ano biya ilang talaga mo duk ko daro. Ano sa tayo ka? Ano na iyang biyahe? Part mo niya ha? Ada dari Purbalingga. Kita kami ka sa park mall. Day. Baka na kamay. Dawat ng salat. Umba lang, umba lang. Umba lang, day. Ako lagi nang init. Kakangil. Uy, uno na, day. Naapa day. Di lang ko, day. Uy, gadi uno, day. Lagi tambakan ako mangil. Gano'n nga yung kay ko sa bilang ko, day. Nagamay kay ka. Mayata, ni Dos Mayata. Iliin kay ka. Ikaw mo yung tambok kay ron na kay mga bilbil. Kami namin mga bilbil ko. Ay, daghan na, day. Ano mapariya sa tanak ko? Saan nagtos eh? Apit na, kami mo. Apit na, gami lang, day. Hoy, dali ra man na. Hindi, magkakuli na ang diyan. Dali ra na mo. Ay, ha. Dito ka na lang ka dito. Dali ra mo diyan nila ko. Taon, day. Ang daw, mayo kayo. Nya. Uno kayo, no?
Niya ug lapo dito. Kasi kag sa kanang pwede ra mo patay kag palwa pero mo Matapos ko eh. Plastic kong gawa. Pamaunda gitu. Jadi kasunod kaya. Lain mabot kasi ba niya. Uy, masabi. Tao ka na dali na. Sabot kita ka pa uranganan naman yung ari ra diri. Eh yung kamad niya kuy yung bana. Dayot kasi. Ya, bitaw, gato, bitaw. Ya. Bari ah. Gato, bitaw. Ako pa. Bato na kung makakaroon ko. 220 yung papa 220. Ay, man ulis mo lingkod. Ah, papat ang green. Katong tuwa ito. Lagi. Ay, papa. High blood siya, high blood. Ano makuha na eh. Taas po. Taas ito ko, high blood. Ano ko ba? Ay, Itulukan, bayaran na nagbibigay din. magkuhan ko, magkadagan ko kurot kay basin daig, Manuel Domo, inyong libre yung pinulukan. Hindi ka pwede itulukan. Nagkalo si Denday. Hello, ikaw na siguro ko. Gusto lang kitang ko. Ano na madam? Oo, kamu na. Lah. Ano do? Aw, dong. Mura mag-ako itong pangan. Gisgutan, dong. Day, wa ko kainom day, awa ko day. Day. Kita ko day. Balik nih. Aku masih sugu-sugu apa usah. Pero wagi sa kalimot pag-uli ng Cebu. Giaging ko. Unsa? Serius. Ano ba? Good, wala siya tata na. Pero nag-uli mo na. Uy! Sira daw ka, hindi ka daw nagpasak kasi ng mansion. Pero ato pa ko nga may ayaw do aran ko do madali ko do. Siya sa di mo di. Sa sira-sira sa Dali ko sa kay bulan gam dito siya. magpapasok sa mansion niya, ha? Bulan gam dito nang gabi eh. Laro siya. Balik na yun. Pero gikan ko diri. Di mo. Asan si balik? Dito sa bahay. Adto dito sa bahay siya. Bisitang. Uli Manila to dito eh. Nila. And then, oo. Ano na yung pamilya? Libre siya. Nagana ko nila. Wala ni bawa isa. Jangan pamilya. Di apa. Day. Wala yung Muslim day. Ano diyon? Nakay kwarta pwede. Dari pas day na ba? Kuan da t-shirt. Digital. Mare ko ano go sa t-shirt ba? Nami mga kuan mag team building ni ba? Ay, sabday. Nga. Kuan lagi ni t-shirt niya. Magpa-imprint. Ko sa imo nga kung kanang tagpila ang kuan daghan man ang ipa-print kung okay sila kung kauyon sila sa kuan ba sila. So, hindi ko. Usang pila ka man. Karang kuan ko na dry fit. Dry fit na gyud. Ngani? Pero mo to siyang barato day kay dili pa siya ani nga daghang print. Kanang simple lang ba? Oh naman siya. Mahal man siya kay daghang kan color ba 530 man eh. Nasa layout nga ihatag. Mga is lag layout. Dili, matag na sila layout kung Aw. kauyon sila sa